Pare. Nagdagan kayo ari. Layak eh. Doon, agaw biasa tambay. Teng. Ikaw no? Doon be. Matagaw ka na matugtog balik. Go. Saan yung buong? Go. Saan mo ba tugta? Tani mabago sa mga. Saan nga kay? Buka na matugta. Uy, saan mo? Doon na ning. Saan pa kay ganda? Ay, bakit kayo kwarta ba kay? Wako'y load lagi. Wako mag-cellphone gani. Kasi load. Magaway ka bang nagtugta? Ano sabi tujuan mo di ay? Tayo nang kwarta sama. Wako'y load lagi, wako'y load. Mag-cellphone gani. Saan mo kaway? Sino yung abot mag-load ka? Unsa man ning sama tipas-tipas mag-istorya gaw. Wajig wa koy lagi naguan mo sa bukan. Sa may pakog gaw. Oh, ikaw din agaw unsa may tujo na di. Salamat yo nga naadyo na kagaw kay abi ko pagkaman pakog ganaw to na kaw. Unsa man di tujo di. Kwarta lagi. Eh, paano mabang tagay? Si kwarta mo magti kwarta gina na katong tigikan dire sa mo ganyan ka katabay ni kapag pagkita wa man unsay kitaon wala ka mangliktan ni labay na dai kay mo kana tuod dire sa mo kakazo ang sa mga minus gani gaw tugtog gani og giluba pa gani gaw patay na ka kabo ka tanang barangay gani auto nang barangay gani na untran to na tugtogan unsa lubaon bay isugaw lubaon niya kagagang kontra nung naitok ng barangay na to lagi si tagbuti unsa may tong kanila ay unsa may tong duga dire mangonan ta mangatang nang takotan okay nung nabay ba koy kwarta lagi mangatang na lagi ta sigaw basta mang damugaw oras natin oh di day kuan oras mo na sus ka madok matag oras na sus ka di lagi karon bay saban mangatang ta karon kay okay kwarta lagi dire ba kay mga uy sudah na mo mamay labay po nya asan ta magtambay ani mo kasada ka kasada ni gana ni motor kita mismo mangulikta ta gusto ka kag sigarilyo na mo problema sus ka bantay bitaw na ka ay sus sa digil ko kay siga ko ni ikaw ore bantay ka ako ani ko are kapikas ikaw are sama nay mo biti lagi di motor labay na mga mangatang tarugaw sus gahapon ka po katao labay dire sumbag ko kay di mata mag sigarilyo hatag sila mo ko tagay yung sigarilyo mo kagapon mo nangita kan mo baka wait lang dito ani dai saman gusto nga kag sigarilyo kay to atangan to di mga gusto ko tao dire kay sigaw ta dire ako diyan dito ko aw kan luwe de purma ka igu kirun ikaw na siapa mau na turun ka sige yung ga parang to saman Coy uy bugo tuminaw sa gitawag ari ikaw dali minaw sama nga mga resbito na nagkagya kay uy Coy tawag ka uy di minaw oh papakar ka na uy tama nga naman ka muminaw na mo ngano man boss dali sa una kay boss dali gitawag ka sa agaw dali ko boss dali sa duwa na ikaw na dali duwa na tay uya ka naong dong sa na dong doy okay kuha na doy na kay sa 20 doy mo lagi boss may tagaw doon na yung dinahan siya kay doy kay 20 na 20 ka pag silyo baso agaw kay padali ba 20 ari boss pero sugo kung mamawang palit tinapay pag sudan og panig ayo pre tira pa na dili saman paon na ngayon ko agay kita palit na pa na ay lagi po kay kami palit na pa Coy saman ka siga mi dire saman kawap Bantir sa tinori. Doy. Bantir tinori kortay ba gatak? Wala ko ilahin korta boss, mahal gina boss, gisugo kong mama boss. Sure ba? Siga mi dire. Sige boss. Oh sige na ulit. Pag sure nag 20 na mo korta kat siga mi dire ba? 20 na lagi boss. Tinori lagi boss 20 hours. Kasi na ka mo na rin dia. Okay. Dili ka gaw. Wala si boss. Namo gaw. Asa man eh? Uli na ni. Pagkaw ko 100 ka di ba na? Oh, ni senso ha.
Layo pa kayo. Bye, boss. Huwag ko ilabot to, layo na, madali na. Lakaw. Da, managaw, ay, ikaw. Dagay. Kunar ba ako? Ay, ayuro ni. Kunya, di pa na ka. Dali, hindi mo, sa pagkunan ba ka ko? Nah, di ko na. Mawat mo tag sim labay na gip. Siga ta dinep. Ipa na sigarilyo na 20 na kay. Lami na sigarilyo. Unsa na breganon sa to ko mudugang mo to 100. Wato tanim labay na pagdep. Oh, katong bataw balik kay handot to kay siga uta. Pagko na kayo, oy. Ganito 20 oy. Sasya. Nyaw naman makatang mo tani? Tangan magatang mo tani. Ngati yung batag dugi-dugi. Ho, gaya ng labay dire. Uy, go! Nani. Ano ba to gaw? Bro, kortahan ni kurma ka wa. Ano kurma ba pamarong ba? Karon ka. Words bay. Baging-bangking ang kulabay. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt. Kapag Superman pagbuang. Only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Superman lagi ni hanap ka magkuhaan, ni konta taman. Pilok na. Di ka pagkabaan na ka pabibyo ah. Tuwa! May pangking pa! Naman! Sakit! Tala doon na ka na. Pisti aja pa ako gamang-bangking oy, matay. Bangga mo ko na to. Iya. Matay. Sa may motor baha ko sulina. Bos! Sampai wapo di tanaw ra po. Bos! Uy! Uy! Usam. Bos! Uy! Yo, doy. Tawan na! Tuya ka bos! Uy! Garao ka bos! Dali rin! Dali ko kana rin dili. Dali sa! Dali. Dali sa ba? Dali ko tanaw rin ba. Dali sa dali! Ano ba? Doy, ano tawag mo kun dili? Suma ko gidali ko kun dito. Wa mo ra mo may kaloy. Di na ngay dalaw gagagara makanto. Bangke mabibyo ka. Sige, sige rin. Tuyo palumba lagi. Mo mali na ko. Pasya sa ito. Wala ka bantay nga ngamang tampay dire. Kami may mga siga na eh. Siga dire. Okay, 100 na. Sa may labot og tiga mo. Ay, 100 lagi mo. Ngano ba na kayo? Kita ka na. Hindi ka patay na talaga ako. Mo na pusil sa inso. Kahoy mga boss, unsa? Ay Brad. Sabi mo pusil sa Brad? Mata aso na. Ikaw balik ka ikaw. Saya ako na. Lawo na. Wala ba? 100 ba? Oh, di wala dito. Sa biduga abe. Sir. Kau kan nurti pelilihan bola. Kamu Sir. Urang mo go. Katawa po siya. Dali ka go. Unsa man ikaw? Sa to yung day. Korta ba ni? Korta ba siguro? Okay lud lagi ka. Okay lud. Dawag mo nagsimpon gani okay lud. Sama nya gamura magag nabukang. Aga. Go. Di na kanila go. Ayo. Sunod pa lang. Mo na talaga. Sama ka mo tipas-tipas sa mga istorya gaw. Wali mo okay lud lagi ko ani mo sa buhay kan. Sa may pakog ron. Nauli anak ko gaw. Ikaw daday. Sama gagamot tipas sa mga istorya gaw. Pakog gaw mo gaw. Agi. Saman, pangan pa? Ay, tawa. Ikaw. Wow, Nagana mo blappers eh.